words and wonderful deeds that send forth His kingdom. It's love that you feel, that you care for all who have gone astray. You show them the way that leads to His full of love. It's love, true love, faith in action. We're one in one hope, inspiration through God's amazing grace. His power and love and pureness of heart show to us His wisdom. It's love that you feel, that you care for all who have gone astray. You show them the way that leads to His full of love. It's love, true love, faith in action. There's a desperation that exists in the world, a growing helplessness we're at a loss to solve. We yearn for peace, yet fight for selfish reasons. We search for meaning, but fooled by illusions. What went wrong? Why does every day seem to get worse? In the midst of doubt and temptation, God gives us the simple solution. Read the Bible, the Word of God will give you strength to face the challenge of living. Read the Bible, open it, feel it, understand it. It is the source of our hope when life is too heavy to bear, when all seems lost and unclear. Read the Bible, and its message will wipe away your fear. Gather all the families of the world and read with one voice. Let God's words fill you with hope and heal your divisions. Increase your faith with the promise of salvation. Remove your doubts and heal the wounds. Read the Bible, the Word of God will give you strength to face the challenge of living. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. CEBU Catholic Television Network. Hello, Cebu, maayong buntag. Yaksuntaan ka
Buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, adlaw karon nga Lunes, Enero 24 tuig 2022. Sa basanadan, pagtag Lunes, among ipakita ganinyo kini mga front pages sa mga pamantarang lokal ug national ug bukutlo sa kaming pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Mag-isgot-isgot kami sa mga butanga may labot ang lungsod. Among basahon ang inyong mga text messages ngay parangat nga ating tulungan noon. Ang weather report musunod karong taod-taod. Ako si Manny Del Santos sa Bacalog sa Mitanadan. Kabanato atong partner batang buntag ang haligi ng ating tulungan noon, Konsihal Maluwanoy no Kando Tabar. Kons, kumusta? May buntag, maayo man, Sir Manny. I hope you also had a great weekend. Good morning, sad sa atong viewers sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. So, good dayon ta, pinaagi sa pagpadangat sa atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, based on Octa research, COVID in Tri-Cities not yet in peak. Sa super balita sa Sunstar, asawa gidunggab sa bana, gidid-an na unta sa barangay nga makaduol sa misis. Sa The Freeman, for unvaxxed minors, stricter rules in Cebu City. Sa Banat News, sa The Freeman, atol sa police checkpoints sa Cebu 13, nadakpan sa gun ban. Lakson, takos nga mapresidente matud pa ni Magalong. Sa Philippine Daily Inquirer, Philippine cases fall, Omicron subvariant emerges. Sa Philippine Star, Magsayo bags world crown. Sa Manila Bulletin, NCR down to very high from severe according to Octa. Ug sa Tempo, new Pinoy champ Magsayo stays undefeated, wins WBC featherweight title. Maugat tong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal sa among pagbalik. Mga paghisgot-hisgot, please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakaawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. Matter of mindset. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. I felt so blessed. Sabi ko, why not go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Pa-cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute. Bumalik naman ako ng eskwelahan. Awa naman ng Diyos, ako'y nakapagtapos. Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Ako si Jocelyn Boris, sa dihang naka-take na ko sa koy, narang-arang na kong paminaw o niubos na jud ang akong BP. Salamat sa Koy Herbal Capsule. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines.
country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. Sing it with me. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maraming salamat sa Maayong Buntag Pinoy. Anek niya sa mga pag-iskut-iskut. Ug duga mga kasayuran, ang nationwide total nato, dili lang Subo, dili lang sa Rion Siati, kundi sa Tibok Pilipinas, diabot na og 3.4 million ka mga active cases sa COVID-19. Ang Pilipinas kagahapon, Enero 23, itala og 30,000 kagahapon lang na bagong kaso sa COVID-19 ug mao nang nahimo kini 3.4 million cases na ang tanan. Base sa Domingo nga case bulletin ng Department of Health, na sa 29,828 ka bagong kaso sa COVID-19. Ang bagong kaso tibok nasod ni sa kangadto sa 3,417,216. Ang positivity rate ana sa 41.8% gikan sa 69,014 tested niadtong Enero 21. Ang bagong kaso ni sa kausab sa active COVID-19 cases sa nasod ngadto sa 273,580. Sa active cases, 260,399 ang mild, 8,371 ang asymptomatic, 3,006 ang moderate, 1,490 ang severe, o 3,008 ang critical. Sa 67 nga bagong namatay nga natala sa Domingo, Enero 23, kini nagatod sa kinibukang 53,472 o death rate nga 1.56%. Ang Health Department itaho nga 36,673 ang bag-o nga ayo di nagatod sa kinibukang 3,090,164 ang nangaayo. Ang healthcare utilization rate sa nasod, 51% sa intensive care unit beds, 52% sa isolation beds, 53% sa ward beds, ug 24% sa ventilators ang okupado. Tanang laboratories ang operational sa Enero 21 samtang duha ang napakya sa pagsumiter sa COVID-19 document repository system. Tanto pa, di pag ito mao, di pa ito kumpleto na iduha nga wa makasumit.
Ang DOH ipaibaw sa publiko sa pagsunod sa minimum health protocol ug magpabakuna sa pagpanilipod sa kolingon ug mga mahal sa kinabuhi labi na batok sa Omicron variant. Gikataho nga niabot na sa 56.62% ang inadlaw nga positivity rate sa Cebu City. Labing taas sukad nagsugod ang coronavirus disease pandemic niadtong Marso 2020. Kini human nakatala ang syudad og 902 ka bagong kaso sa coronavirus disease niadtong Biyernes. Anyway, atong ihatag kini human sa ato ang break mga higala ang atong bulletin gikan sa Department of Health Region 7. Hopefully we can show to you the bulletin from Friday, Saturday, ug Sunday. Okay? We can show it now if you like, or if you prefer after the break. Okay. You want sige, now? Atong unahon. Sige, karon kon. Okay, sige. Ato ang DOH Central Visayas COVID-19 case bulletin number 582 arita magsugod ni adtong Biyernes, January 21, 2022. Diin ang Cebu City ni adtong Biyernes nakatala og 801 new cases. Ang Lapu-Lapu 218, ang Mandaue City 246, ang Bohol Province 152, Cebu Province 569, Negros Oriental 155, Siquijor usa. Total of 2,142 new cases in Central Visayas last Friday. Ang additional reported deaths ni atong Biyernes ang Cebu City nakatala og 12. Lapu-Lapu ug Mandaue tag-usa, Bohol Province duha, Cebu Province siyam, Negros Oriental usa, Siquijor 0, total of 26 additional reported deaths. Sa additional reported recoveries, Cebu City 76, Lapu-Lapu 0, Mandaue City 93, Bohol Province 40, Cebu Province 98, Negros Oriental 59, Siquijor 0, total of 366 additional reported recoveries. Samtang ni adtong January 22, 2022 o adlawng Sabado, ang Cebu City nakatala na usab og 691 or 691 new cases for Cebu City alone. Ang Lapu-Lapu City dunay 196 new cases. Mandaue City 231, Bohol Province 128, Cebu Province 554, Negros Oriental 155, Siquijor 5, total of 1,960 new cases for Central Visayas. Sa additional reported deaths, Mandaue City 1 and the rest 0. Sa additional reported recoveries, Cebu City 117, Lapu-Lapu City 270, Mandaue City 60, Bohol Province 594, Cebu Province 2,587, Negros Oriental 731, Siquijor 45, total of 6,400 or sa additional reported recoveries, 117 for Cebu City, Lapu-Lapu City 270, Mandaue City 60 additional reported recoveries, Bohol Province 26, sa Cebu Province 0, sa Negros Oriental 9, sa Siquijor 0, total of 482 additional reported recoveries for Central Visayas last Saturday. Ang latest, which was yesterday, nakatala ang Cebu City og 523 new cases. Ang Lapu-Lapu 220 new cases, Mandaue City 161, Bohol Province 175, Cebu Province 343, Negros Oriental 8, Siquijor 1, total of 1,431 new cases for Central Visayas as of yesterday base sa DOH records. Sa additional reported deaths, upat ug kining upat pulos gikan sa Cebu Province. The rest 0. Sa additional reported recoveries, Cebu City dunay 258, Lapu-Lapu usa, Mandaue City 0, Bohol Province 12, Cebu Province 22, Negros Oriental and Siquijor 0, total of 293 additional reported recoveries. Sa atong latest sa DOH records active cases, sa Cebu City dunay 6,948, Lapu-Lapu City
1,492 active cases. Mandaue City, 1,545. Sa mga lalawigan, ang Bohol Province dunay 1,037. Cebu Province, 4,062. Negros Oriental, 893. Siquijor, 19. Total of 15,996 active cases for Central Visayas as of yesterday. Unya, highest ang Cebu City, gisundan sa Cebu Province, ug unya, nag-ikatulo ang Mandaue. Pero apas-apas ang Mandaue ug Lapu-Lapu in terms of active cases. Yes, although kagahapon, my lowest so far during the week sa active cases, kay ang Cebu City was only 523 niyatong New nangaging cases, mga adlaw, new 900, cases, sir. 800. Not active cases, new cases. New cases, I'm sorry. Yeah. New cases. So, may na to, tanawa ra gud kon ang Cebu City first. Mo second yun ang Cebu Province. 343. In bisag kagahapon sa adlaw o the past week, ang mga new cases mo second yun permi ang province sa city, and excluding na sa Lapu-Lapu City o sa Mandaue City. So murabag di sa island of Cebu taas kayo ang atuwa nga incidence sa takod sa coronavirus. Muna nga yung taasan na 6,948. Kunya ang Cebu is 4,062. Kaniadto ang Negros Oriental kinatasan, sige na itong gitawag na oy ay kinahanglan inyo ng areglahon. Karon is only 893. Gamay paganhinon kay sa Lapu-Lapu. Lapu-Lapu is 1,492. Mandaue kinis la about ni pirmi Mandaue ug Lapu-Lapu. Mandaue 1,545. Ang Bohol is only 1,037. So muna atong bag-o mga nahigala. And nakita ni mo, sir, katong front page sa Sunstar nga niingon nga kining tag-as atong cases ron in the Tri-Cities are not yet the peak. So that is, kanira ba mo obe agud ni akong pagtuo nga kining nanggawas nga mga numbers is not the actual numbers nga nahitabo, no? This is only because kaning mga kasuha are those reported o baka na monitor. Wala pa to'y appeal katong naanay na feel nga symptoms, nag-isolate lang og ilaw on their own or wa lang ni declare. Kay naambi na nga factor to consider. So kung tag-asa na taan na ron, plus pag yun na siya atong mga wa lang ni report sa authorities, di ba? Yes, because nag-iawhag lagi sa EOC nato ni Consul Garganera nga kung galing aduna mo yung mga sipon lang diha o gidagmay lang mga symptoms, mild symptoms lang, ay mong diretso na yung hospital. Ana lang sa inyo nga panimay, pag home isolate lang. So, kung panlitang mag-isolate ka sa mong panimay, do you really have to report it to the authorities nga di ako, na ako'y positive kun ining coronavirus, bisan tuod o asymptomatic or mild ko, di tingali. So therefore, kanang imong giingon kon, di pa na mao, ako I believe na di pa gina tinood mao. I could just imagine, pila nang wa ma-report pag yun diha. Yes. Unya, kung imo nang subayon, sir, kung mayon kag di pa na mao, kay daghagwa na report, pila sad kabuok ang wasad na subay nga unwittingly were able to transmit to the others before they went on home isolation. Hikita di ba ta mag-home isolation? Mag-home isolation lang ko nga naman. Feeling na ko mga 2 days from now, siponon ko. Di ba ya? Unya, ba ta mag-isolate kung tanaw na to, di mamadas lawas. Kay kung naatay gamay pislango, may ngon ramang ka nga. Wala rin eh. Ang usay, mag-denial pa. So, bantayan na siya. Tinood yun na. So, ato na maingon nga, di pa ni mao, no? Di pa ni mao. Kanang atong ika-report diha, di pa na mao. So, kinahanglan magbantay gyud. Kini ato biyaning obligasyon tanan. Imo, ako, aton tanan. Dili na kay sa Department of Health lang, sa kapulisan lang, sa EOC lang, sa city government lang, provincial government, no. Ato ning tanan.
tungod kay kung ugaling ikaw di ka magbantay, ang di lang kay ikaw mo mag-suffer, dili ikaw mo mag-antos o sakit, kundi hasta pa imong pamilya o Yes. mga kakontak nimo. True. Unya, ang imo sang nakontak, makakontak po. So magtakod-takod. Pila ganit yung nag-iingon sa Omicron virus, ang usa ka tao nga matakdan, makatakod na po. Okay, ang muna. Unya, kining Hindi ato man. karon sir, gitawag ninilag ka ng average daily attack rate as of January 22. Nagpasabot ko nini ka ng average number of new cases within a certain period per 100,000 individual. Niingon tong sa report matud pa by Octa Research Fellow Guido David kagahapon, January 23, niingon siya nga base sa atong mga numero karon sa tulo ka mga dakbayan sa Cebu City, sa Lapu-Lapu ug Mandaue nga ang mga kaso are still increasing and will continue to increase. So padayon nga nagsaka ug magpadayon pa sa pagsaka. So it will take some time matud pa before the peak is reached. So kanong kahinumdum ko last week sir ningon ka nga nagampo kag maayo nga unta mo kunhod na. So kung kani atong basihan murag magpadayon pa gyud ni dili pa ningon nga mo kunhod diha dayon. Well, sumapa ni Elo Florido, itong igala na si Alpha, kining katong host na ko sa Las Vegas na itong pagbakasyon ako. Diya siya gipadana ko na ay flu-rona cases. Kining flu-rona cases, combination ni sa flu ug sa corona. Unya, nawa na, gikareport na ni sa Southwest Georgia. O mas kuyaw ni kay combination sa flu o ingon marusad sa COVID. Munang paitan ni kalakiha. Kadaghan na ni ining kalakiha. Mas stronger ko nun Muna nga di lang ta mag-una-una pa na. Kining ato Kay combination man siya sir. Unya, wala ba ta na anad there is ato ang supposedly ang flu vaccine every year man gyud unta na, di ba? Murag annual gyud unta na siya nato. But wa ta na anad-ana. So karon noon ganahan na ang mga tao uban nga ikahumanog pa COVID vaccine, magpa-flu vaccine pa gyud for extra protection pa gyud ba? Kaniadto ako na hinumduman ko, dunay mga health centers, rural o sa kanang mga health centers, nabuhatag ani libre ni flu vaccine. Yes, barangay health centers. Doon na hinoy mga private practitioners kamuhatag ini with a price, no? Pero ako sa nahibawan, binadto na doon mga butika nga muhatag nini nga dili gyud kay mahal mga including services na sila mo injection nimo na moabot og mga 300 pesos. Karon ako nahibawan is for 1,000, no? Ang pag kining anti-flu o kining anti-pneumonia. Lain po rin anti-pneumonia. Pneumococcal. So, yeah. So, mauna, ang atuwa karon kinahanglan na magbantay nyo tagmayo at tumantayan ng atong lawas niya, bantayan na ito, dili sa makapanakod sa uban. No? Dili lang kay aron di tayo takdan, kundi aron sa di sa tagapanakod. Okay. Kunya, murag, kaya naman siya giingon nga, murag, tukong nasab ko no, ang Cebu City, murag mo stricto na sad, kanang, ang mga minors ko no, age 12 to 17, na unvaccinated against COVID-19 nga musud sa mga malls o other indoor venues, kinahanglan nga kanang magpabakuna kay doon na mo daghang kaisan kon sa mo mga tarungan ba nga adto small niya. Wa man mo, di pa man mo vaccinated, sa di magpabakuna pita may sud. Kay niingon man sa Mayor Mike nga pwede ra makasud basta magpabakuna o di kung ganahan ka mo subing ka di magpabakuna mi. So maamong na no. Ngano sad bitaw nga yun ang gibutang din ang bakuna nga naa matatoy vaccination sites nga dili pwede rag dili din ha, di ba? I think, I don't know if that's being practiced here in Cebu or sa Region 7,
Pero dito sa NCR, doon na sila mga butika dito kon, kailang gi-accredit na pwede nang magabakuna. Parehas na sa gawa sa nasod nga. Moadto kag pharmacy, you wanna get your job, you go in, pabakuna ka, you get out. Inanara. Yeah. Doon na lay gamay tingali admin cost, no? Kay pero di gyud tingali kay dako. Gipangutana bitaw pila kay administration cost ana ito? 100 dugay. Okay lang. At least ba, it's another way of making the vaccine available for more people. Yes. So kanang musud ko sa mga mall nga unvaccinated minors, siguraduhon gyud nato na vaccination sites sila mo adto, dili himong excuse nga magpabakuna. Sa na nimo kuyugan? No, you put another entrance that is exclusive for those who want to get vaccinated. How would you know nga adto gyud na sila dito sa vaccination area? You limit the area, you limit the entrance, and then you cordon the area. Only allow them to leave with the interior door. Pananglitan, di dito makaliko-liko, diha rin sa Oo, inigsuod nimo, ilimit nimo ang vaccination site diha ra sa kana ra gyud nga entrance. So kung moyong kag kato mga mababakuna ari mo agi sa entrance letter C. So mingon ka ikaw man, ikaw man gutomon man mi. Pwede mo mulakaw but show proof. Either you already have the priority number or huwat ka nga mabakunahan ka, aya pa ka makagawas. Kaya di ba kung dili mo ka magpabakuna, advisean mo ka magdakag tubig para uhawon ka na ka mainom. Muna, kanang musud ko sa mga mall nga mga unvaccinated, siguraduhon yun nga vaccination site sila mo ato, dili mo ang excuse nga magpabakuna. Pero struggle na sir para small. Kaya ang ila sadbi ang tuyo, maus ang gibutang na nilang ni offer na sila nga himuong vaccination site ang ilahang mall kay para sad baya extra income kay ikahuman baya humot kayong kuan mo ana yung bata gutom na kuma asam ka ato ko dito. Tinuod ba na aron dili lang kay karara ko kanang yung inighumani mo kuan kanang bakuna niya suri-suri makakita ko inindot man to. Sale ra ba? Di ba? Correct. Mapugos kang palit bisan turog wa na bisan budget. Di ba sir inig bakuna na to mo naman ang doktor nga okay, so mo imong bakuna, mao ni ang imong gi-expect, posible ka nga na side effects kung tan-aw gay nimo nga medyo padung kahilanat, padira ka mo imong paracetamol. Among advice nimo, di ba sir, before ka kanang last stop good before exit, mo ingon sila. Among advice nimo, inom lang kag tubig daghan unya. Kahuman ani, relax ka, diretso kag uli, di na magsuri-suroy. Hay ba nga? Sana ka diha. Di ba? So muna, na for now, only 2 sites available sa pediatric, kini mga batanon, mga bata. Ang Robinson Cybergate ug SMC site. Ang third site, para sa mga minor de edad, ang Cebu City Sports Center, gisirado kay gi-disinfect. Aside from CCSC, duha ka laing regular vaccination sites na isirado usab karon kay i-disinfect ang Ayala Center Cebu, ang iconic mall. So wa ni karon. So that is that. Ang only COVID-19 fully vaccinated persons ages 12 and above are allowed to enter closed and indoor venues and establishments including malls, department stores. Children 11 and below shall not be accommodated and allowed entry in malls and the said venue. Hindi tayo pasudlon. Ang executive order nag-ingon sa na ang mga minor de edad 12 hanggang 17 or fully vaccinated may enter in establishments as long as they're accompanied by a fully vaccinated responsible adult. Kinigido. Fully vaccinated na malagini ang 12 to 17 kinahanglan adunay adults gyapon na kuyo. Okay, anyway, ang 12 to 17 daghan naman ang mga nga fully vaccinated, sir. Pagitaw. So mao na ang Cebu City Quarantine Center mo reopen karong Pebrero 1, no? Pebrero 1 kini over 600,000 ang giset aside para sa pag-ayo sa CCQC. Mo na maning
mo maning ko ano, mo maning katong atong ipangutana na unsa naman to, nagamit na ba to? Sirado day giayo kung kanadaot ni sa bagyo. Okay. Kanang arita sa Luna kunoy murag kuya og mga brown out kon. Mga tao tingali murag gid man hadlok ng brown out naanad na naanad na way kuryente kon siya. Sa kabuan ka pininguban. Nag-anniversary na ko nagmansari ng uban. Oh. So sumapa sa National Grid Corporation of the Philippines in GCP na ang supply karong summer taas pagkayo kunya ang tubig murag mo minus labi na dito sa Manila muna nga kuyaw kay it is also highlighting the need for policies to supporting demand side management to ensure adequate power during the upcoming local and national elections. Ang Department of Energy may forecast na dunay peak demand na 12,387 megawatts for Luzon. Kabahitabo last week of May, 747,000 megawatts increase gikan sa actual 2021 peak load of 11,640 megawatts which occurred on May 28, 2022. Sa Visayas, ang demand is 2,252 megawatts in December 23, 2021 tungod kay holiday season. Kanya mo forecast peak ini for 2022 at 2,528. Samtang sa Mindanao, doon ay demand na 2,144 in August for 2021 ug i-forecast ang peaks of 2022 at 2,223 megawatts. So thin kaayo ang supply karong summer ug kuyaw na sad natingali og mag-rotation ba or whatever ang ato na gobyerno may tungod sa ato ang power supply. Okay. Kining ari kita sa kuan kining ang DepEd kuno suspenso sa limited face-to-face modular o face-to-face o modular classes sugod karon Enero 24. Ang tanang forma sa klase limited face-to-face o modular blended learning sa tanang tunghaan ubos sa Department of Education sa Central Visayas suspendido. Which means this is only for public schools because private schools are given the discretion to decide on their own whether or not to suspend classes in consultation also with the parents. So kanim giingon sir nga way klase January 24 to 31 tanang matang sa klase limitado man nga face to face o modular blended learning sa tanang mga tunghaan nga ubos sa jurisdiction sa DepEd sa mga public schools. O public schools Public schools. I don't know kung kumusta man sa private schools kung sa imo na ibawan dunay na sila resulta na sa amua ni resume sila classes but no walay ko answer sa una online man gyud to synchronous asynchronous but karon wala gyud until the end of the month kay ilahang gihimo lang is just modules so they will still answer and then due for submission on the last day of the month. But naara gyapon the kids can work on it on their own at home. Doon na gyapon. Doon na gyapon sila trabaho. Pero ambot og kanang karon sir maka-affect ba ni considering nga nanawagan ang DepEd unya usually mo encourage raman sad na sila. Ang DepEd 7 directors is Luciano Jimenez the issue memorandum na pinitsahan ito Enero 20 bahin sa pagpahibaw pagsuspenso sa mga klase tungkol sa pagpaubos sa riyon sa quarantine status na alert level 3 gikan atong Enero 14 hangtod katapusan sa buwan Enero 31. Gibutsyag ni Jimenez sa Central Cebu ang maong lakang tungod sa nagkataas nga kaso sa coronavirus disease lakip na sa epekto sa bagyong Odette netong Disyembre
16. Basta paita bitaw ni inipon, nagdungan-dungan ba kon? Nya, pagka human lagi, muna yung nakadaot lagi kay humani atong kuan, humani atong bagyo, humani atong pandemic, tinagbagyo. Pag humangis bagyo, murag nawa ang kakuyaw sa pandemic, mas pait pa ning udet kaysa atong kuan, kaya atong COVID, kaya atong COVID, di ta mawad ang atop-atop. Di ta mawad ang suga ato. Naapatay tubig ato. Doon na ba, karon pagkahuman na nga murag nabalik-balik na ng mga suga, mga tubig, yung murag naayon ang bayon, yung nga sakit na sa COVID, disod mo yun yung COVID, muna, nagkadungan-dungan ba ko din taon, muna, luoy kayo, luoy. No? Ari kita sa uban ng mga ilisdutan, mga ikala, kining, ang damage ko no, sa bilahan nagkaan, dili lang sa kuan mga higala, di lang sa mga pananom, sa mga panimay, sa infrastructure ng mga taytayan, mga daan, mga eskwelahan. Karon damage eskwelahan lang 10 billion pesos. Di man ka mga eskwelahan lang sa public schools. Ba sa DepEd 10 billion pesos in damages karaghanan classroom tungod sa Baguio Budet. Ang DepEd 7 Regional Director sa Luciano Jimenez ang kanilang damages include 2,234 classrooms na totally damaged, 500 classrooms with major damage, of 5,000 classrooms with minor damage. Ang kaning totally damaged classrooms kay di na gyud ni mada og repair, di na gyud maayo kuno. Kinahanglan na gyud tukurang pag-o. Og ang matag classroom mo gasto gikan sa 2 milyones ngadto 2 milyones og tunga. Matag usa, katong classrooms nga kinahanglan og ayo major repairs nang humugastong 50,000 ngadto tunga sa milyon. Samtang katong mga classrooms nga kinahanglan og minor repairs lang mga 50,000 pesos. Aside from the classrooms, appeal sa 10 billion peso worth sa damage mao ang ang 1 kabilyon ka mga modules. Tuod no nga daot nga basa ang mga modules as well as computers, printers, photocopiers. Tungod din grabing damage sa department, they managed to tawag sa local government. So, tabang sila, especially in the building of new classrooms. So daan natang na-shortage, sir, tiwasan pag yun niya. Katong modules, ilan na ba itong giprint in town daan ba paita? Paita, kaning Department of Education ba? Under our Constitution, sa ato ang budget, para mag-iunta ni kinatasan o pugwan. Yes. Kinatasan ta ni gahin. Pero look at our budget, tinuod ba kung kinatasan? Dili, mas taas pa ang ganang atong ibayad sa utang sa mga foreign notes. Muna karon sa man karon patawag na ito sa local government units. May doon na yung mga local government units ka doon sa kwarta na ikatabang-tabang ini. Could you imagine sa pagtukod sa classroom 2 million at 2 million na pagtukod pag-ayo kung major damage gikan sa 50 to half million. Pili lalim mo ang paita ni but noon sa naman nagkagrabe na yun din natin. Kalibutan, kailangan ampo na yun ko palayo. Kaya murag tinanimao. True. Break tayo. Balik tarong tao-tao, dumas pila ka pahinumdum. Please stand by. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy.
Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. Matter of mindset. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. I felt so blessed. Sabi ko, why not go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute. Bumalik naman ako ng eskwelahan. Awa naman ng Diyos, ako'y nakapagtapos. Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Marami sa ating mga kasama, mga kakilala at mga kaibigan ang hindi pa rin lubos na makapaniwala sa ating gagawing paglahok sa darating na eleksyon. Patuloy ang mga tanungan kung totoo talaga. Ang nakatutuwa, wala namang tumututol. Nais lang na matiyak na ito ay isang laban na walang atrasan. Handang lumuhok ang marami. Pinuhay ang pag-asa. May pagpipilian na. Sa wakas, ang bawat isa sa ating hanay ay may pagkakataong ipamalas ang kabayanihan, tunay na paglilingkod at walang kupas na pagmamahal sa Diyos at bayan. Batay na rin sa tamang pag-unawa, alam natin na ang takbo ng pamumulitika dito sa atin ay dapat nang baguhin. Ibalik natin ang mga tamang batayan ng paglilingkod at paghawak sa pamahalaan. Karapatan ng ating sambayanan na pamunuan ito ng mga lider politika na may tunay na kaalaman, kakayahan at loobin na harapin ng walang alinlangan ang bawat salot sa ating lipunan. Bawiin natin ang bukas. Ibalik natin sa mamamayan ang liwanag sa ating kinabukasan. Ito ang laban natin. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. Sing it with me.
buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maraming hello sa po, Maayong Buntag Pinoy. Ari ko ta sa politika kons nitong Sabado ambot og Biyernes, no? Was it Friday or Saturday? Nakakita ba ka sa media interview? Wala ko with, natanaw sa full but nag-monitor ko sa social media. Alegre. Alegre kayo. There were four of them. Si Senator Pampilo Ping Lacson, si Senator Manny Pacquiao, si Vice President Lenny Robredo, o si Mayor Isko Moreno. But 5 ang giimbitar, sir. 5 were invited because they had the organization, I think sa GMA man to, decided to invite the top 5 in the survey. So lain-lain sila mga baruganan unya usa absent si Bongbong Marcos. Muna, murag doon na gamay controversy ba kay kini hinoong dili pagtunga kon sining interview or sa mga debate, every bag o cons, even during the time of era Estrada, doon na mga debate di man di man tunga. Si Noynoy Aquino, di man tunga. So kadaghanan sa mga top kining naana sa survey, kining top-notchers survey, dili mo tunga kay suma pa nila at tingaling ana mo minus niya hinoon kuno ang ilaha na rating kuno galing makulata sila sa paglisod silang tubag sa mga pangutana. So nikalawat sila sir sa istorya nga daghag storya daghag sayop, may pagway istorya para way sayop, absent na lang ana. Mo na yun ana tingaling yun. Kay pero ang nakaraot lang, samtang that's perfectly their right, no? Kung ilang dawato ng ang invitation for an interview or a debate or not, it's really their right. Pero ang daot lang kaya nag-stuck kining duha ang istasyon, ang network og si Bongbong Marcos tungod kay ang gihimong katarungan sa nilang Bongbong Marcos nga bias si Jessica Soho. Mo tong diha ni gawas. Kung ako'y handler, I wouldn't have wanted to issue a statement like that. It's a matter of saying no lang para nako mo. Find other reasons. Do not attack the one who invited you. Like what Noynoy Aquino and Estrada did during their time. Sila sa tunga. Dili kay pasangin lang pa ni mong host. Unya murag lain na hinoon. Plus, ang imong gipasangin lang multi-awarded ba? Ang imong pasanginan is one of the most respected and multi-awarded journalist, broadcast journalist. Murag dili kayo. Og lain pa tingali to nga murag kanang kailata nga murag higmarta kayo mura og dunay gidatigan bro. Basihanan. Pero kato, kung ikaw ato sir, unsa may imong isulti lang nga rason sir kung di ka motunga? Wa lang. Di lang ko motunga. Inon nga conflict sa one time. Karon bitang bago sa doon naman sa radio station DZRH nga mo conduct sa ilaha kintahay. Si Lenny Robredo, di ko katunga ang inyong ihatag kay murag apparently murag giusab nila ang time ba. Yes. Ang ilahang initial invitation sir was earlier, but later na confirm na unta to ilang gi-move. So pag move na nila, naingon na to si VP Lenny nga daan ako yung schedule ana. But if you want na kanang line nga schedule, ready raman ko anytime mamakig atubang. So I don't know unsa mahitabo ato. I think si Isko Moreno, I saw the tweet of Cesar Chavez, his former staff. What? Unya murag wala siya. So it was a call out on Twitter and he was said, "You're me Bekenemen." Ana to siya kay murag nagkuan ko no gisugo siya murag there is another man nga forum for KBP scheduled nga ingon ani gyapon more presidential debate. So I don't know kung unsay ending adto. Siya meaning nga ng Bekenemen, baka naman, no? Baka naman.
And katong statement gitubag sa tong Senator Ping Lacson sa iyang tweet ingon si Senator Ping Lacson nga Jessica Soho biased. I was asked very hostile questions. Like my role during martial law, why I evaded arrest in 2010, my co-authorship and sponsorship of the anti-terror law, human rights issues, and other hard questions. I don't think so. Like any journalist, trabaho niya yun. Nitubag si Senator Ping, ana. Ningon Senator Ping, trabaho na niya. Balag lisod ang pangutana. Ang performance ba ni Ping Lacson, although maybe other people will disagree with me, It was para good. nako acceptable kayo. I find it good. Mo bitaw ng para nako importante ning mga yun aning debates and interviews nga kanang sila tanan because it will let you have a peek into who these candidates are. Kay nang-apply man silang trabaho pagka presidente sa Pilipinas, so dapat sa doon ta makadungog ta what they have in mind and what they want to offer to the people. That's the best option. Aside anang mga poster o guban pa na yung mga jingle, syempre di ko na mga nga bati ko, butari ko, dili oy nindot good ka kay imuha man ang material but put it out in a neutral platform ba where they have the opportunity to speak their minds. I think that's very important. Now, ang kampo sa mga Marcos keep on saying nga kuan kuno, history, dihado sila, they are not given the opportunity to air their side. And that could have been the best opportunity for him to dispel once and for all nga mauni, di ni tinuod, mauna. And sayang, because he did not, give into the opportunity. I think the questions, although mura og hard-hitting kayo, but para nako is maayo, no? Unya, maayo man sa pagatubag. But para nako, sir, ba, why would, di sa taan ng, unsa di ato ang magpa-interview ta ka ng charchara gyud. So it wouldn't also let the people know kung unsa gyud, di ba? May naandan kon. No. Karon, pagpa-interview siya, amang kuno sila interview sa nga lain. Pero ito siyang boy abunda, sir. Kunya, kararabas boy abunda, kining as far as Manny Pacquiao is concerned, iyan ang sa kuan, sa yung blog, ikulatan na nagmais Manny Pacquiao. Na, murag, gibalikas kibay ba tungod sa stand ni Manny Pacquiao na murag against same-sex marriage. Against LGBT. Yeah, well, I mean, if that's your stand and then you want to interview Manny Pacquiao, and of course that issue will come again, niya imo nang gikulata. I mean, muna nga kana bang mobita ng usahay kining kana bang kanang anchorman ka pala nato kunya muhimo ta og stand nga mura og kana nung bias konsultihan tigas tinuod kinahanglan magitang bias kon kay dili ka bias mo kag robot naagid tay atong own personal biases. I mean walay tao nga walay personal biases, but it's a matter of rising above your personal biases to ask the right questions. That's right. Kanang bias is imo nang katungod, imo nang pagtuo kung unsay maayo, kung unsay tarong, kung what is right, no? Mo na bias, pero kung imo nang pagarpar pag-ayo to hurt the other party, murag di na mao. Ang imuha lang is you have to be fair. You have biases, but just be fair to everybody. So, mauna nga kining yun ini, mopita ng usahay, masindutan ko kaniadtoon kon katong karaan pa during the time of Reagan, katong ilahang presidential debate in the US, kambro Oxford style ba. Karon god, pangutana naman sa mga media men, no, sa mga journalists, may mangutana niya ipatubag. Katong kaniadto, katong debate yun sa Oxford style, ganindot kayo. Well, anyway, ang atua is naratanaw na to unsa gyud ang baruganan ining mga tao. And over and above that, you make a research, no?
doon na may daghan kay mga materials that you can read. Bispilian na sa ng mga materials nga kasaligan. Daghan sa kayong fake news karon. Pilian ang mga materials ng kasaligan. I was listening to I was listening to a former PCGG commissioner na taga Sugbo, si Attorney Ruben Carranza. I don't know if you know him. Yes. Oo. He was talking about, he was interviewed by a national television, si Christian Esguerra. He interviewed siya about the Marcos wealth. He was interviewed about, because he was a former PCGG. And, it will open your eyes, no? And ears and everything. Kung sa yun ay tinuod, ngano ning yung inini, ngano ning nadugay ni, I mean, these are the kinds of information that will open your horizon, that will broaden your horizon. Dili kay madalag ang istorya, just like last Saturday, I had to buy my tambal, no, maintenance med nako, and others, and then I passed through the coffee shop, Historia, and we were talking about kanang kanang declare a martial law, no election, and so on and so forth. Ba? So I explained my side. Kanang dili pagpatawag election. As a matter of fact, I'll be writing that in my column for this coming Friday. Kanang di pagpatawag election. Kunya, for your own personal interest, aron ka mo prolong sa mong stay des Malacanang. It's not acceptable, not only by Filipinos, by right-thinking Filipinos, but also the democratic nations of the world who are members of the United Nations. And if that happens, imo bilang ipugos kay Ngunyana. Remember, ang martial law karon di na pareha ka natong panahong Marcos, kasi sila yung magbuot og kanus-as niya ang dangon, anus akutob, o siya yung buhaton, yung gili-abolish ang Congress, abolish ang Supreme Court, bisag iargit na ng dictatorship. But martial law now, under our Constitution, under our Constitution, is good only for 60 days. So kabuuan ra ang martial law karon with extension 48 hours after the president declaring martial law. 48 hours ato pa 2 days muhimo na kay report sa Congress may tungod sa imong pag-declare sa martial law. And then after 60 days mangayo ka extension sa Congress. You cannot dissolve Congress. You cannot dissolve the Supreme Court. Yung ingon dito, ako bang mga amigo, basta martial law na, wala ka na presidente, wala bugkago na tanan, and then military, revolutionary. Kung revolutionary, kanang martial law, murag, kapariha tingali nag-revolutionary government. Pero kanang manggong ingon niya na, kung ugaling, imo ng tagaan ng militar o panahon na mudako ng butangan mong sungay, they will really handle the nation. They will run the nation like Thailand, like Myanmar. Yes. So, wala ka, military rule na yun ka. Dili na martial law nga civilian authority. Muna nga, dili niya, just like Myanmar. Ang nag-support na nila, Russia, China, o ganang pila ka nation. What will happen to you? Naglisog ganito karong gisuputahan tas tanang nason. Because your deposits, kwarta ni mo sa US o sa ubang mga nasod nga nawa mo suporta ni mo, will be frozen. Unya, all the aid, all the tanan nga hinabang, di nakatagdon. You are not the leader of the Philippines as far as they're concerned. Pero di na lalim, nagdunana nga. Dili hinayon ng eleksyon kaya gusto silang mag-perpetuate themselves in power. So na yun na Cons. Murag mabaw kaya ng mga una-unang hinana. Parang so, muna nga, tunay mga daghang mga tao kayo nga, mga nagulahuna nga, kuana. Pero nga kung ikaw gusto siyang sila gapon ang magda, katong i-explicar din Cons nga, padagol sa Supreme Court, ang katong disqualification case after na the election kung mapili si Marcos o si
si Vice President si Inday Sara. And then i-declare nga tadaan si Marcos, so therefore disqualified si Inday Sara mo presidente. Oh, pero unsay mong tan-aw sa mga baruganan nila during the debate, sir? Ang uban mong god ang nasakitan ra sa ubang supporters ni Bongbong kay ngano kunong butangag absent. Lines kay butangag present nga absent man gyud siya. Para nako ba hilom lang unta to sila because they can just like dito wa sa tunga sa dito sa karang first division sa commission on election. Comelec, yes. Wa siya mutungag ingon nga sakit siya present siya. Ingnan gayto siyang Guanzon nga unsam ni nga Zoom raman to ngano di ay nga kuan you don't have to be there. So ingon ana ang ilang question. So dito you can have all the reasons you want, no? I mean that's not you. That's not something new. That's what I said. Erap Estrada, wa itong tambong debate. Yes. Kanto si Noynoy Aquino, wa tambong debate. And what's the difference? So, isa kang tambong debate. So, Murag naagyoy kuan adto sir, murag naay PR head nga makasabaan adto. Pero gahapon sir, akong gipang tan-aw ilahang mga baruganan, death penalty, Lacson said no. Isko Moreno, no. Manny Pacquiao, no. Lenny Robredo, no. Marcos, absent. Same-sex marriage, Lacson said no, only civil union. Moreno and Pacquiao and Lenny said no, but kang Lenny only same-sex union. And then Marcos absent. Divorce, Panfilo Lacson said yes. Moreno said yes. Manny and Lenny said no. Di na lang ako basta balik ng absent kay wa man gyud ni nito nga, so absent lang gihapon. So nay mga ingon ana nga mga answer, inaana nga mga points nga gipang tan-aw nako nga mga nindot sad. Mabaw-an nimo ba what do they really want, no, or what do they plan, no? Kaning abolishing of the PCGG, si Lacson, all four of them said no. Peace talks with the CPP, NPA, NDF, all four of them said yes. Lowering of age of criminal liability to 15 years old, all four of them said yes. Legalizing medical marijuana, I remember you were discussing this before. Lacson said yes. Moreno said no. I'm sorry, Moreno said yes. Pacquiao said no. Robredo said yes. Marcos absent. Legalizing wetting, Lacson said yes. Moreno said yes. Pacquiao and Robredo said no. Joint Philippine-China exploration in the West Philippine Sea, Lacson said yes. Moreno said yes with any country. Pacquiao said yes. Robredo said yes if China recognizes the Hague ruling. Allow 100% ownership of foreigners? Lacson said no. Moreno said yes. Pacquiao said no. And Robredo said yes, only to open debates. Continuing of visiting forces agreement, all four of them said yes. Pogo operations, Lacson, Moreno, Pacquiao said yes. Robredo said no. Ban substitution by withdrawal, Lacson said yes. Moreno said yes. Pacquiao said no. Robredo said yes. Parliamentary or presidential government, all four of them, Lacson said presidential, Moreno presidential, Pacquiao parliamentary, Robredo presidential, Marcos absent. Ako lang yung gibasa ilahang gitalihan. Publicizing SALENS, all four of them said yes. Make political dynasty illegal, all four of them said yes. Marcos absent. Two-party or multi-party system, all four of them prefer two-party system. Mandatory drug testing for candidates, all four of them said yes. Should presidents publicize their medical records? All four of them said yes. Ban candidates facing charges from running in election. Lacson said no. Moreno and Pacquiao said yes. Robredo said yes, depending on evidence. Return to the ICC. All four of them said yes. Should ICC prosecute Duterte? Lacson said yes. Moreno said no. Pacquiao said yes if there's evidence. Robredo abstained and said it is up to ICC to decide. Marcos absent. Were there extrajudicial killings in war on drugs? All four of them said yes.
Death penalty, all 4 of them said no. Divorce, Lacson and Moreno said yes. Pacquiao and Robredo said no. So muna some of those nga na-raise lang during their question and answer portion katong mga yes, no, yes, no. Yeah, murag taas nung ilang mga tubag-gol sa itong kung sa'y problema sa nasod ug sa nila pagsulbad. Anyway, kining ang ako ara bakon kini bang two-party system because they wanted to copy the two-party system of the United States of America. I don't know kung sa'y kaayo na ng two-party system even in America nga two-party system, but there are other parties that can join the election no katong doon ay Green Party kanadto nga appeals election. Ang two-party system dito maulang kining ang duha ka partido tagaan og funding sa gobyerno. So kini ran duha ka partido. If it's liberal and nationalista or Republican and Democrat, puro ni tagaan og kining funding sa gobyerno. All the others dili na. I don't know din sa ato kung pasabot nila ni alang two-party system. And what is the difference between the two-party system or three-party system? So anyway, murag, I hope we will have more of that, of the debate. And I hope debates will have questions like what was prepared by GMA, no? Because I know it's not only prepared by Jessica Soho, it's prepared by a group, by a panel. And I hope doon na yun Ana. I will try to listen to the questions that will be propounded. One-on-one, not one-on-one. Usa kandidato rin ilang tabangan sa upat ka mga anchor o interview. So, dili parehak kinikaroon nga. Light siya nga format. Kini usarak kandidato niya, lain-lain o malain. So, para sa panahon doon. Ato'y padangat ang giandam ni Tatay Dodong ano yung pulong kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwag sa dalang ko. Ang tao nga muhatag siyang kinabuhi kang Hesus. May kausaban gyud mamahitabo siyang kinabuhi. Usa ni mo ang iyang pagkontrolar sa iyang kasuko. Kitang tanan anahan ining maong tawhanong pagbati. Ang pagsunod kang Hesus nagpasabot nga maningkamot usab kita nga musunod siyang kinaiya. Siyang pagkapapainobsanon o sa iyang malumong kasing-kasing. Sa Efeso 4:26 na gaingon, kung masuko kamo, bantay nga dili kamo makasala. Ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. Sa matagi gayon nga ikaw masuko, kini maghatag dili mayong resulta. May mga balatian nga masakitan. Labaw sa tanan, maghatag kini kadaot sa imong panglabas. Kay kini may direktang epekto sa panglawas sa tao. Sa Santiago 1:19 ngadto sa 20 nagingon, timanay kini minahal ko mga igsoon, kinahanglan nga kamong tanan andam sa pagpamati. Apan dili madali-daliwon sa pagsulti ni dali masuko. Busa pangayowa sa Ginoo nga magkalingkawas ka ining negatibong pagbati. Maigsoon, mo kini ang pulong nga naghatag og giya sa atong kinabuhi. Pagampo kita. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Nagitong Amahan, pasayloa kami sa mga higayon nga nagdala kami sa mong kasuko. Gusto namong isalikway kini maong datang nga kinaya. Tabangan kami sa mong mga pagpaningkamot. Kining tanan namong gipangayo pinagi sa imong bugtong anak si Kristo. Amen. Samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwag sa dalang ko. Pulong
Maong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo nagtapos sa atong tulumanon. Mga pasalamat sa COI ug sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanay Dayanan, Tatay Dodong Limchua, thank you. Sir Dennis Tabar, salamat. At mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne. Sa newsroom, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce. Ug diri sa studio, si Ferdy ug si Direk Jenny. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako sa Manny de los Santos Rabacal. Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. God bless. Bye. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod, kadagan sa panghitabo. Usa ka pagtuo. Usa ka tingog. Usa ka katawhan.